Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Uy ko, dili kini mao nga kong gusto. Gusto ko, nga ako ang naa sa imong ibabaw, ug dili ikaw dili nako. Gusto kong ikaw ang akong igapos. Aron sa iyo ra alang na akong pagbuhat sa gusto kong buhaton. Buhi ko, Dani. Buhi ko. Dili ka ganahan nga buhaton ko ni. Hinahinayon ko sa paghubo ang akong gipanulog dinhi sa imong atubangan. Samtang naglingkod dinhi sa imo. Ah? Oh, dami. Abi ko pag dili ka ganahan. Nagpamaak ka man lagi sa imong lapit. Oh, damn. You look so hot, honey. I know. Nahubo ko na nga akong singina. Leaving me my bra and panty. Oh, Wanna touch it? damn it. Yes, buhiin ako. Ah. Oh, pero may baro ka. Asa ka paingon? Don't you dare leave me in this position, Danny. Ah, buhi ko. Tagtangal kining gipusas ni mo na ako. On one condition. No, dili ikaw ang muhatag sa kondisyon kung dili ako. Tungod kay ako ang imong customer. Fine. Diha ka na lang kutob nga mahuman ang imong oras to. What? No, you can't do that to me. Sa imong posisyon karon, I bet I can. Damn it. Okay ra ko nga ingon ni ini ko to buntag. Sa kaluod nga akong gibati sa akong kaugalingon. Mahimo ra ko manigarillos tibok gabi. And yes, husto kasi mo nabati dito. Giluod ko sa akong kaugalingon. Og ang imong gingan ako kaganina nga sa usa ka babaeng bayaran, nakapasamot sa akong gibating luod. It's what you are. So cut the chase. O sa may mong gusto, isulti na. O pagkahuman, buhiin akong gikan din eh. Damn it, Daniela. Gusto kong ipalayo ko nimo gikan dinhi. Buhaton ako ang tanan. Og bisan unsa pa imong gustong buhaton sa akong lawas. Dili ka makapaabot nga mo reklamo ko. Just get me out of here. That's not easy. Sayon ra. Tungod kay may kwarta ka. Dili mo sugod si Carmina sa imong gusto. Bayri ang akong kagawasan. Sa? And I will be your slave. Save me, Oh. Esther. Oh. Cheers! Waiter! Dari agot. Dadi kog duha ka babae dinhi. Kanang pinakalamit ninyo nga babae dinhi ning maong club. Kasi dapat, walang kang nagwala rong gabi una. Di man mo batasan nga musudog sama ni ini nga club. Wala ba nang dili ni mo bisyo ang mga bangog babae. So may na, ha? Gusto ko ma-enjoy. Oh, kang nag-enjoy. Gusto kong isulit ang akong kagawasan. Samtang wa pa'y nagsunod-sunod ako. You mean, asawa? Buwang ka, magminyo na ka. Nga, wa man lang may masayod kung si Kinsay imong uyab na unsan taon kay. Dili na ako siya uyab. Pero magminyo ka. Oo, pero dili ko gusto. Ah, di ka gusto pero magminyo ka. Shit pare. Hiko ka? Oo, Oh, hikog. hikog. Hikog mo lang. Ano? Huy! So, gitungap na magunan na mabutilya, God. Kasi yung rana imong problema, pagpaila o babae nga imong uyab nga to sa imong amahan. Sam kay? Wa ko'y uyab. Isa may ako ipaila-ila. Man, you can use Lucy. Dili ko. Kay? Dili na ako type. Maldita kayo. Ay naon, Sam. Ipaila ramang, God. Ah, sige. Si Maddie na lang. Samot, subrak arte. Then si Beverly or baka si Nancy. Naasab si Juna o Liza. Or maybe you can use Jeannie and Lisa. Ha? Ah, okay. Nibaw na ko. Si Kuan. Si Mabel na lang. Guwapa, lumon. Pero naa sa loob ang kulo. Jam.
Murag kagaton ko na lang gid siguro ang giingon ni Bro James nga mo trabaho na lang ko sa among kumpanya. Kay. Pero kinahanglan nga hatagan ko og posisyon. Dili ka himuon lang ko nila nga empleyado sa kaugalingon namong negosyo. Ay, naman sa naman tani. Kung sa una pa na mo gibuhat, punta, dili ka maipit ron. Aw, ipit, uy. Pero binuang part ha. Dugay nitang amigo, no? Pero, anong lituod nga, bisan makausa. Tuwa man gyud ko makakita ni mo nga nakauyab ka og seryoso. Woman, hitter ka? Woman hater ang pormaha? Ha, bisag kinsa lagi braha ng mga babae gani nya woman hater pagin na siyang pormaha ni Bay Oliver. Ha, di ko katuwa na. Mausa. Being serious is just not my cup of tea. Wa pa babae nga nakapahumok sa akong kasing-kasing part. Oh, biha. Word of the day! Magkapahumok! Seryoso mga part. Word of the day! Kung makita ko na ang babae nga alang gid nako, Oh? I will be the best she will ever have. Huh? Panggaon, mahalon, ug never na ko siyang pahilakon. Simbahon part, basin kanahan ka i-appeal nimo. As always, mingaw nga bay ang akong maptan. Ay, kalaay. Usay. Dili na lang ko ganahan pa ulit din eh. Mas ganahan pa kung adto na lang inuong ko sa akong quarter sa ospital mo pundo. Ug mo pa huway. Life is just so empty without you, Daniela. Kung niya ka pala unta, malipayon, ug kontento paghihapon ka. Bisan pa man sa kamingaw ning among payway. Hain ka na ba, Dani? Hain ka na, babe. Musay ka oras na nga ingon ini ang akong posisyon. Kikapoy na ko. Puy-puy na ang akong bukton. Okay na ko. Anyway, dili man akong bukton ano mo ipoy. Sige na. Okay na. Tumanan ka sa imong gustong mahitabo. Bayaran ko ang imong kagawasan ning dapita. Tinood? I don't lie. Thank you! Oh, kuha na ang pusas while thanking me. Oh, sige. Kadiyot. Nana. Damn! Kapuy-puy sa kong bukton. Oh. Uy, ikaw! Ayoko to ka! Nangapuwag mahayong imong naong. Kanindo tanawon. Gidalapan ni mga akong naong. Gusto na! Ginanti ka. Gaayaw kong sangpita ni Ana. Ang sa mong aping nga biluta ang akong palat. Dito! Usa pa. Mayroong sangpito ni Ana. Kung siguraduhon kong maupo ang imong ngipon. Good. Very good. Ka-epic sa imong reaksyon. Yang gitukmod di ka pahigda sa kama. Pero gusto kong isaka nimo ang imong kamo. Kay sama sa imong gibuhat ako, ipusas ko usab kini. There you go. Kalami na nimong tan-ahon nga gipusas. Nakaliw ta. Manaog ko din kama.
I want to see you clearly gikan sa tiilan sa kama. Tutukan ko niyo bayo. What a nice view. Kanindot ni mong tanaw. Nindot yung kayo. Oh. Iho mo na niyang kiss ko. Now, ayaw pagpiyong. Look at me, Danny. I said look at me! Good. Muna akong gusto. Dili ba matod ni mo? Buhato ni mo ang tanan. Ipalayo talang kagikan din eh. Pues sugdan tana. Sugdan tana ka na karon. Gusto kong mututo ka na ako samtang may buhaton ko ni mo. And don't you ever blink. Ikuha ni mong imong bakos. Jaime, unsaon ni mo ka na? Ibunan ni mo sa tibuok mong lawas. Hangtod nga matagbaw ko. Unsa? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!